Ecclesiastes 3. Ang tanang mga mahitabo dinhi sa kalibutan mahitabo sa panahon nga gitakda sa Dios alang niini. May panahon sa pagkatawo ug panahon sa pagkamatay. May panahon sa pagtanom ug panahon sa pag-ibot. May panahon sa pagpatay ug panahon sa pag-ayo. May panahon sa pagguba ug panahon usab sa pagtukod. May panahon sa kagul-anan ug panahon sa kalipay. May panahon sa pagbangutan ug panahon sa pagsayaw. May panahon sa pagsalibay og mga bato ug panahon sa paghakot og mga bato. May panahon sa pagakos ug panahon usab sa dili pagakos. May panahon sa pagpangita ug panahon sa pagwala. May panahon sa pagtigom ug panahon sa pag-usik-usik. May panahon sa paggisi ug panahon sa pagtapak. May panahon sa paghilom ug panahon sa pagsulti. May panahon sa gugma ug panahon sa kasilag. May panahon sa gubat ug panahon sa kalinaw. Unsa may makuha sa tawo sa tanan niyang kahago? Nakita ko ang mga buluhaton nga gipapas-an sa Dios kanato. Nagtakda siya hustong panahon alang sa tanang butang. Gihatagan kita niyag kaikag pagsusi sa mahitabo sa maabot nga panahon. Apan wala kita niya hatagig katagbawan o hingpit nga pagsabot sa iyang gibuhat. Busa ang maayong buhaton nato mao ang paglipay o paghimo sa labing maayo samtang buhi pa kita. Mangaon kita o manginom o pahimuslan ta ang atong hinaguan kay gasa kini sa Dios. Nasayod ako nga mulungtad hangtod sa kangturan ang tanang buhaton sa Dios. Dili ka makadugang niini o dili mo usab kini kakuhaan. Gibuhat kini sa Dios aron nga magtahod kaniya ang mga tawo. Ang tanan nga nahitabo karon ug sa umaabot nahitabo na kaniadto. Gimbutan sa Dios nga magbalik-balik pagkahitabo ang nahitabo na. Ug dili lamang kay kinira nasuta ko usab nga dinhi sa kalibutan ang pagkadautan mao'y mipuli sa hustisya ug katarong. Giingnan ko ang akong kaugalingon. Hukman sa Dios sa walay pinalabi ang mga matarong ug ang mga dautan, kay ang tanang buhat ug butang ug buhat mahitabo man sa tukma niyang panahon. Nagtuo ako nga gisulayan sa Dios ang tawo aron pagpaila kanila nga samara sila sa mga mananap. Kay managsamag dangatan ang mga tawo ug mananap, mga matay silang tanan, managsama sila nga binuhat. Busa samara sa mananap ang tawo, ang tanan walay kahulugan. Managsama ang ilang padulngan, abog. Gikan sila sa abog sila mupauli. Kinsa may nasayod nga moadto sa itaas, ang espiritu sa tawo samtang ang espiritu sa mananap moadto sa ilalom sa yuta. Busa nagtuo ako nga ang labing maayong buhaton sa tawo mao ang pagpahimulos sa iyang hinaguan. Wala siya'y laing mahimo. Wala siya'y paagi aron siya masayod. Unsay mahitabo kaniya human siya mamatay.